magsugod na ta sa atong topic. Mao ni karon ang kahulugan sa pagtuo, nganong importante magayud kari ang pagtuo nato. Glory to God. So mao kini ang kaimportante sa atong pagtuo. Ang pagtuo mao ang pasalig nga ato kining maangkon ug pamatuod nga maangkon nato ang butang dili nato makita. Magana siya magsugod. Hebrew chapter 11 verse 1. Usa nga importante kayo maigsuon kay mao kana ang mga tao sa karaan mga igsuon tungod sa ilang pagtuo sila gipanalanginan sa Dios, sila ni Abraham, Jacob ug si Isaac. Mao kana panalanginan sila mga igsuon tungod sa pagtuo kita nakasabot nga ang kalibutan gibuhat pinaagi sa pulong sa Dios. So saan ang kapulong sa Dios sa kalibutan nahimo kini? Busa tungod ana ang butang nabuhat gikan sa mga butang nga wala nabalaan o wala nagpadayag daan kanato og nahitabo. Mao kana mga igsuon nga gipadayag kanato nga bisan kana wala nahitabo. Nagpadayag ng daan sa ato sa wala pa nahitabo. Mao kana ang pagtuo mga igsuon sa di nato makita atong tuan aron maangkon nato mga igsuon. So Hebrew chapter 11 verse 1 paingon sa 3. Busa mga igsuon na importante gayud kaayo ang atong pagtuo. Busa tuoan nato na madawat nato ang atong mga hangin sa Dios nga makaayo ka nato